Miabot sa napu ka reklamo ang nadawat sa Commission on Elections sa Rehiyon 7 kalabot sa premature campaigning activities subay sa nagkaduol nga barangay ug sangguniang kabataan elections sa Oktubre 30. Kini taliwa sa padayong pagpahinumdum sa maong buhatan sa mga kandidato nga dili usamang ngampanya. Sa Central Visayas, gikan sa Cebu Province ang labing daghang reklamo nga nadawat sa COMELEC. Natay tulo sa Cebu Province, October 2. Yan, natay isa sa Negros Oriental. Tapos, pag October 3, natay isa sa Negros Oriental. October 4, nay isa sa Bohol. Ug isa sa Cebu. Yan, October 6, nay isa sa Cebu. October 10, Cebu Province. So, kasagaran sa mga complaint kay from the province of Cebu. Nagkanayon si Ambongat Abilar sa COMELEC 7 nga giisyuhan na og show cause notice ang mga gipasanginlan sa premature campaigning. Dugang ni Abilar nga sagad sa mga gireklamo mao kadtong mga naguna-una og pagpangampanya sa social media ug mipapilit na sa ilang mga posters. Mipahinumdom ang COMELEC nga ang bisag unsa nga matang sa premature campaigning dakong kalapasan sa lagda sa COMELEC. Kung nanay complaint, i-evaluate man na diri sa among lawyers diri sa regional office. Mohatag og recommendation ngadto sa task force anti-EPAL. Ang ilang recommendation kung naay finding yun nga naay probable cause nga nakumit na niya ang premature campaigning, pwede na mo recommend for disqualification or mo pa-file og election offense, criminal case. Samtang duha ka adlaw sa di pa ang campaign elections, hingusgan sab sa COMELEC ang Oplan Baklas. Gipaabot sa sunod semana magsugod na ang campaign period nga gitakda sa Oktubre 19 hangtod Oktubre 28. Pahinumdom sa COMELEC nga gidili ang pagbutang og mga campaign materials sa mga post office, pampublikong lugar, municipal offices, barangay halls ug terminals. So dapat sa katong mga candidates ilan na lang yun i-observe ni siya nga regulation kay para malikayan ang mafailan og kining disqualification case or criminal case for premature campaigning. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.